Salig nga gimahal ka pag-ayo ni Jehova. Temang teksto. Tungod sa akong maunong gugma, ikaw akong gikabing nga ikanako. Jeremias 31:3. Awit 4. Pagbalantay ko si Jehova. Utos. Kung nganong kinahanglan tang mutuo, nga gimahal ta ni Jehova, ug kung unsay atong himuon, aron makumbinser ta niya na. Para po uno, pangutana. Nganong may desisyon ka nga lagaran si Jehova? Nahinumdum pa ba ka ni atong may desisyon ka nga mualagad kang Jehova? Imo nang ihimo kay nakailan na kaniya ug imo siyang gihigugma. Nanaad ka nga imo unahon sa imo kinabuhi ang pagbuhat sa iyang kabubuton. Kung nga padayon nimo siyang ihugmaon sa tibuok nimo kasing-kasing, kalag, una-una ug usog. Sukat ni atong panahona, mas milalumpa ang imong gugma kang Jehova. Usa unsa may imong itubag kun naay mangutana nimo? Gimahal ba gyud nimo si Jehova? Siguradong dili ka magduha-duha nga moingon. Gimahal nako siya labaw pa kang bisan kinsa. Hulagway para sa parapuno. Hulaj. Sister nga naghinumdum sa panahon nga nagpahinungod siya kang Jehova ug nagbabautismo. Una, siya naglingkod sa gawas ug nagampok. Ikaduha, gibautismuhan siya sa suba. Caption. Nahinumdum ba ka sa imong gibati nga gugma para kang Jehova dihang nanaad ka nga moalagad niya ug nagbabautismo? Para po 2 ug 3, pangutana. Unsay gusto ni Jehova nga atong tuuhan ug unsay atong isgutan niining artikuluha? Pero kumusta kung naay mangutana nimo? Sigurado ba gyud ka nga gimahal ka ni Jehova? Unsay imong itubag? Magduha-duha ba ka kay naguna-una ka nga dili ka angay higumaon ni Jehova? Ang usa ka sister nga wala magdako sa may gumaong pamilya kingon, sigurado ko nga gimahal nako si Jehova. Ang problema kay magduha ko pirmi kung gimahal ba gyud ko niya. Pero unsa man gyud gibati ni Jehova para nimo? Gusto ni Jehova nga mutuo ka nga gimahal ka niya. Ang Jeremias 31:3 nagingon, gikan sa layo si Jehova nagpakita kanako og ingon, ang akong gugma kanimo oy hangtod sa hangtod. Tungod sa akong maunong gugma, ikaw akong gikabing gani kanako. Ang tinuod, si Jehova mismo ang nagkabing nimo. Ug dihang nanaad ka nga moalagad niya ug nagbabautismo, nadawat nimo ang usa ka espesyal kaayo nga regalo, ang iyang maunong gugma. Gimahal ka niya pag-ayo, ug dili gyud ka niya biyaan. Tungod sa iyang maunong gugma, iyang giisip ang iyang matinumanong mga alagad, apil ka, ingong iyang bililhon nga katigayunan. Malakyas 3:17 ug footnote. Gusto ni Jehova nga makumbinser ka nga gimahal ka niya. Sa mga kumbinsido kaayo si Apostol Pablo nga gimahal siya ni Jehova. Gani si Pablo misulat, kumbinsido ko nga ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o mga gobyerno o mga butangan niya karon o mga butangan moabot o mga gahom o gihabugon o giladmon o bisan unsang ubang linalang dili makabulag nato gikan sa gugma sa Dios. Roma 8:38 ug 39. Niining artikuluha atong isgutan kung nganong kinahanglan ta mutuo nga gimahal ta ni Jehova ug kung unsay atong himuon aron makumbinser ta niana. Kung nganong kinahanglan ta mutuo nga gimahal ta ni Jehova. Para po 4 pangutana. Sa unsang paagi masuklan nato ang usa sa mga litag ni Satanas? Kung mutuo ta nga gimahal ta ni Jehova, masuklan nato ang usa sa mga litag ni Satanas. Episo 6:11. Si Satanas naningkamot pag-ayo kutob sa iyang mahimo nga pahunungon ta sa pag-alagad kang Jehova. Ang usa sa mga paagi nga iya nang ginahimo mao nga patuohon ta niya nga wala ta higugmaan ni Jehova. Hinumdumi niya si Satanas nag-obserbar nato. Sama siyag leyon nga nagulat og saktong panahon sa pagtukob sa iyang biktima. Sagad atakihon ta niya panahon nga luya ta. Pananglitan, kung nag-uul ta tungod sa atong dili maayong mga kaagi, sa atong presenteng mga problema, ug sa atong mga gikabalak-an bahin sa umaabot. Pahimuslan niya ang panahon nga luya ta, aron pahunungon ta sa pag-alagad. Pero kung padayon natong palibunon ang atong pagsalig nga gimahal ta ni Jehova, mas makabarog ta batok ang Satanas ug sa iyang malimbungong mga litag. Unang Pedro 5:8-9.
Para po 5 pangutana. Nganong importante nga bation nato nga gimahal o gipabilhan ta pag-ayo ni Jehova? Kung mutuo ta nga gimahal ta ni Jehova, mas masuod ta niya. Nganong makaingon ta ana? Kay dihang kilalang ta ni Jehova, gibutang niya sa atong kasing-kasing ang tinguha nga mahigugma o gigugmaon sa uban. Kung naay magpakita na gugma, mapalihog pud ta sa pagpakita nila gugma. Mao kung bation nato nga gimahal o gipabilhan ta ni Jehova, mapalihog ta nga higugmaon siya. Ug kung mas mulalong mga atong gugma kang Jehova, mas mulalong pud ang iyang gugma para nato. Ang Biblia nagingon, duol sa Dios ug siyang muduol kaninyo. Santiago 4:8. Pero unsay atong buhaton aron mas makumpinsir ta nga gimahal ta ni Jehova? Kung unsay makatabang nato aron mutuo ta nga gimahal ta ni Jehova. Para po sa pangutana. Kung dili ta sigurado nga gimahal ta ni Jehova, unsay pwede natong iampo? Magmaespesipiko ug ayaw punong sa pagampo. Pwede nimong balik-balikon ug hangyo si Jehova kada adlaw nga tabangan ka nga lantawon ang imong kaugalingon sama sa iyang panglantaw kanimo. Usahay, mantingali ka sa imong kasing-kasing kung lisod para nimo nga mutuo nga gimahal ka ni Jehova. Pero hinumdumi nga si Jehova mas labaw kaysa imong kasing-kasing. Mas nakaila siya nimo kaysa imong pagkaila sa imong kaugalingon. Naa siya'y nakita nimo nga wala tingali nimo makita. Maong ayaw pagduha-duha nga ibuko kaniya ang tanan nimong gibati. Ug hangyua siya nga tabangan ka ng mutuo magihigugma kaniya. Salmo 62:8. Dayon, liho uyon sa imong mga pag-ampo, pinaagi sa pagpadapat sa musunod ng mga sugyot. Para po City o Gutsubong-tana. Sa unsang paagi ipakita sa mga salmo nga gimahal gyud ka ni Jehova. Salig sa giingon ni Jehova. Ang mga magsusulat sa Biblia, gigiyahan sa pagsulat bahin kang Jehova aron mailhan nimo kung unsa gyud siyang kasiha sa Dios. Konsideraha ang makapatandog ang mga pulong ni Salmistang David bahin kang Jehova. Siya mingon, si Jehova duol ni adtong mga dugmo o kasing-kasing. Iyang luwason adtong mga naluya ang tuot. Salmo 34:18. Dihang mag-uol ka pag-ayo, uban ni tingali kang naginusara. Pero si Jehova nagsaad na dihang dugmo kang imong kasing-kasing, duol siya nimo, kay nahibalo siya na nianang panahona mas gikinahanglan nimo ang iyang tabang. Sa laing salmo, si David misulat, iguma ang akong mga luha sa imong panit na sudanan. Salmo 56:8. Nakita ni Jehova ang imong mga kasakit ug kaguol ug nakasabot siya kung unsa ni kalisod para nimo. Dili gyud niya baliwalaon ang imong mga luha. Gani, iya ning gitigom kay importante ni para niya. Sama nga importante kaayo para sa usa nga nagbiyahe ang tubig nga iyang gidala. Sa Salmo 139:3 ato mabasa. Sinati ka Jehova sa tanan akong dalan. Nakita ni Jehova ang tanan nimong ginahimo, pero nag-focus lang siya sa maayong mga butang nga imong gihimo. Ngano? Kay gipabilhan niya ang tanan nimong paningkamot nga mapalipay siya. Pinaagi ni ining makapahupay mga teksto nga iyang gipasulat niya sa Biblia sa magbiingon si Jehova. Gusto kong mahibalo ka nga gimahal di ka pag-ayo o importante kaayo ka para nako. Pero sa ato nang naiskutan sa miaging mga parapo, gusto ni Satanas nga pagtuuhon ka nga wala ka higugmaan ni Jehova. Mao kun naay mga higayon nga magtuduha ka kung gimahal ba ka ni Jehova, pangutan na ang imong kaugalingon. Kinsa may akong tuuhan, ang amahan sa bakap o ang Dios sa kamatuoran? Juan 8:44 ug Salmo 31:5. Para po 9 pangutana. Unsay gipasalig ni Jehova para ni adtong mga nahigugma niya? Una-una kung unsay pagbati ni Jehova ni adtong mga nahigugma niya. Konsideraha kung unsay giingon ni Jehova kang Moises ug sa mga Israelita. Ang Exodo 20:5-6 nagingon, ayaw gyud ko nila o katintal sa pag-alagad nila, kay ako, si Jehova nga imong Dios, o'y Dios nga nangayong eksklusibong debosyon. Ang silot sa kasaypanan sa mga amahan, akong ipahamtang sa mga anak. Sa ikatulong henerasyon ug sa ikapat nga henerasyon ni atong nagtumot nako. Apan magpakita ako maunungong gugma hangtod sa linibo ka henerasyon ni atong nahigugma nako ug nagatuman sa akong mga sugo.
uban nagsaad nga padayon siyang magpakitag maunong gugma sa mga nahigugma niya. Ang iyang giingon nagpasalig nato nga ang atong maunong Dios dili kay igurang mudawat og gugma gikan sa iyang mga magsisimba, kundi pakitaan pud niya sila gugma imong balos. Maong kun naay mga higayon nga nagduha-duha ka kung gimahal ba ka ni Jehova, mautan na ang imong kaugalingon. Gimahal ba nako si Jehova? Dayon hunahunaan ni, kung gimahal nimo si Jehova ug naningkamot ka nga mapalipay siya, makasalig ka nga gimahal ka niya pagayo. Sa ato pa, kung wala ka magduha-duha nga gimahal nimo si Jehova, wala pud kay rason nga magduha-duha nga gimahal ka niya. Makasalig gyud ka sa iyang gugma pagpamaunong. Para po Jis ug 11 pangutana. Unsay gusto ni Jehova nga imong naon-naon bahin sa lukat? Pamalandunga ang lukat. Ang halad lukat ni Kristo mao ang kinadak-ang regalo ni Jehova para sa katawan. Pero regalo pud ba kini ni Jehova para nimo mismo? Oo. Konsidera ha ang kasinatian ni Apostol Pablo. Nakahimo siya seryosong mga sala sa wala pa siya mahimong Kristohanon. Kinahanglan siya makigbisog sa iyang mga kauyangan. Pero kumbinsido siya na ang lukat mo'y personal nga regalo ni Jehova para niya. Ang Galatia 2:20 nagingon, ako gilansang sa istaka uban sa Kristo. Dili na ako ang nagkinabuhi, kundi ang Kristo na ang nagkinabuhi nga nahiusa kanako. Usa karon ako nagkinabuhi sumala sa akong pagtuo sa anak sa Dios. Kinsa nahigugman ako ug nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Hinumdumi nga si Jehova ang nagpasulat ni ining mga pulunga kang Pablo ug ang tanang nasulat niya sa Biblia gisulat aron tudluan ta. Usa ang gisulat ni Pablo nagpakita nga gusto ni Jehova nga isipon nimo ang lukat imong iyang personal nga regalo para nimo. Kung ingunana ang imong pag-isip sa lukat, mas makumbinser ka nga personal gyud kang gimahal ni Jehova. Mapasalamaton ta kang Jehova kay iyang gipadala si Jesus dinhi sa yuta aron mamatay para nato. Pero naapay laing rason kung nganong mianhi si Jesus sa yuta. Gusto niyang isulti sa uban ang kamatuoran bahin kang Jehova nga Dios, apil na kung unsay pagbati sa atong amahan bahin nato nga iyang mga anak. Kung giunsa ta pagtabang ni Jesus nga musalig sa gugma ni Jehova. Para po 12 pangutana. Nganong makasalig ta sa giingon ni Jesus bahin kang Jehova? Sa dinhi pa si Jesus sa yuta, daghan siya gisulti bahin kang Jehova ug sa iyang personalidad. Daghan gyud ang rason nga mosalig sa giingon ni Jesus bahin kang Jehova. Ngano? Kay dugay na kayo silang nag-uban dito sa langit sa wala pa moanhi si Jesus sa yuta. Nakita ug naobserbahan mismo ni Jesus kung unsa kadako ang gugma ni Jehova sa iyang matinumanong mga alagad dinhi sa yuta. Giun sa pagtabang ni Jesus ang uban nga mosalig sa gugma ni Jehova. Para po 13 pangutana. Unsay gusto ni Jesus nga atong isipon bahin kang Jehova? Gusto ni Jesus nga isipon nato si Jehova imong atong amahan. Sa mga ebanghelyo, kapig 160 ka bisis nga gitawag ni Jesus si Jehova imong amahan. Ug dihang nakiistorya siya sa iyang mga sumusunod, migamit siya mga pulong sama sa inyong amahan o inyong langitnong amahan. Mateo 5:16 ug 6:26. Ang study note sa Mateo 5:16 nagingon, ang mga alagad sa Dios kaniadto migamit og daghang mga titulo nga nagpakita sa paghalangdon ni Jehova sama sa labing gamhanan, ang labing hatas ug ang dakong magalalang. Pero si Jesus kanunay migamit og simple ug komon nga termino nga amahan aron ipakita nga gusto sa Dios nga makigsuod sa iyang mga magsisimba. Klaro nga gusto ni Jesus nga isipon nato si Jehova ingong mahigugmaong amahan kinsa nahigugma sa iyang mga anak. Atong isgutan ang duha ka pananglitan kung giunsa paggamit ni Jesus ang pulong amahan. Para po 14 pangutana. Giunsa pagpakita ni Jesus nga ang matag usa nato pililhon sa atong langitong amahan. Una, konsideraha ang giingon ni Jesus diha sa Mateo 10:29 ngadto sa 31. Kini nagingon, dili ba ang duha ka guriyon ginabaligya lang usa ka sensilyo nga gamay piling? Apan walay usa kanila ang mahulog sa yuta nga dili mahibaluan sa inyong amahan. Nahibalo ba gani siya sa gidaganon sa buhok sa inyong ulo? Usa ayaw mo kahadlok, mas labaw mo pili kaysa daghang guriyon. Ang mga guriyon
o igagmayng langgam nga dili gud makahimo sa paghigugma o pagsimba kang Jehova. Pero ang matag goryon bililhon sa atong amahan. Gani mahibaluan niya kung naay usa niini nga mahulog sa yuta. Kung gipabilhan ni Jehova kini nga mga langgam, labaw na gyud nga gimahal ug ipabilhan niya ang matag usa sa iyang matinumanong mga magsisimba nga nagalagad niya tungod sa gugma. Nahibalo pa gani siya sa gidaghanon sa buhok sa atong ulo. Bahiniini, ang study note sa versikulo 30 nagingon. Kay naibalo kayo si Jehova bisan niining ginagmayng mga detalye, nagpakita ni na interesado kayo siya sa matag usa sa mga sumusunod sa Kristo. Klaro nga gusto ni Jesus nga mutuod ta nga bililhon ta sa atong nagitnong amahan. Hulagway, para sa parapo 14. Giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga obserbahan ang goryon nga ilang nakita. Ang iyang mga tinun-an naminaw pagayo niya. Caption: kung gipabilhan ni Jehova ang mga goryon ug nahibalo pa gani siya kung naay usa niini nga mahulog sa yuta, mas labaw nga iya kang gipabilhan kay matinumanon kang nag-alagad niya tungod sa gugma. Para po 15 pangutana. Unsa imo makatunan sa giingon ni Jesus sa Juan 6:44 bahin sa imong langitong amahan? Matikdi ang laing higayon nga gigamit ni Jesus ang pulong amahan. Ang Juan 6:44 nagingon, walay tawo nga makaari kanako gawas kun siya gikabig sa amahan, kinsa nagpadala kanako ug banhawon ako siya sa katapusang adlaw. Ang imong langitong amahan mismo ang nagkabig o mahigugmaong nagdala nimo sa kamatuoran. Nganong gikabig kaniya? Kay naa siya'y nakitang maayo diha sa imong kasing-kasing. Ang study note sa Juan 6:44 nagingon nga posibleng naa sa una-una ni Jesus ang giingon ni Jeremias diha sa atong timang teksto. Tungod sa akong maunong gugma, ikaw akong gikabig nganhi kanako. Sa footnote, o nga padayon kong nagpakita kung maunong gugma kanimo. Jeremias 31:3. Una-unaa lang kung unsay gipasabot niya na. Ang atong may gugmaong langitong amahan, kanunay nagtanaw sa atong maayong mga iyas, nga tingali wala nato makita sa atong kaugalingon. Para po 16 pangutana sa A. Unsay gustong itudlo ni Jesus kanato, kung anong angay tang mutuo niya? Pangutana sa B. Sa unsang paagi mas makumbinsir ka na si Jehova ang amahan nga imong gikinahanglan? Pinaagi sa pagtawag kang Jehova imong atong amahan sa magmingon si Jesus. Si Jehova dili lang kay akong amahan, imo pud siyang amahan. Ug sigurado ko nga gimahal ug ipabilhan kaniya pagayo. Kung naay mga panahon nga magduha ka kung gimahal ba ka ni Jehova, paunta na ang imong pabalik. Dili ba angay lang nga mosalig ko sa giingon ni Jesus kinsa nakailang pag-ayo samahan ug kanunay nagsulti sa tinuod? Ni ay dugang impormasyon. Ang amahan nga gikinahanglan natong tanan. Kining mga pulunga makita sa introduksyon sa librong Pakigsuod kang Jehova. Bahin sa katuyuan ini nga libro kini nagingon. Masabtan nato nga si Jehova mao ang amahan nga gikinahanglan natong tanan. Kay siya gamhanan, makatarunganon, maalamon ug mahigugmaon. Siya dili gyud mobiya sa matinumanon niyang mga anak. Ang usa ka sister nga gimaltratar sa iyang amahan sukad sa bata pa siya, mingon kung sa unsang paagi kining libruha nakatabang niya. Nagtudlo din ako nga ang pulong amahan dili angay kahadlukan. Nasabtan na nako karon kung unsa ang maayong amahan. Naibalo ko nga giisip ko ni Jehova imong iyang anak, ug ako siyang giisip imong akong amahan. Human babasa ang libro, ang laing magbabasa mingon. Si Jehova gyud ang pinakamaayong amahan. Aron mas makumbinsir ka nga si Jehova ang amahan nga imong gikinahanglan, pwede nimong imong study project ang pagbasa ni ini nga publikasyon. Kung nabasa na nimo ni kaniadto, pwede ni nimong basaho balik. Padayong paliguna ang imong pagsalig nga gimahal ka ni Jehova. Para po 17 pangutana. Nganong kinahanglan natong paligunon ang atong pagsalig nga gimahal ta ni Jehova? Kinahanglang padayon natong paligunon ang atong pagsalig nga gimahal ta ni Jehova. Sa ato na nakatunan, ang atong kaaway nga si Satanas naningkamot pag-ayo nga pahunungon ta sa pag-alagad kang Jehova. Dili gyud siya mohunong sa iyang paningkamot nga patuupod ta nga wala ta higugmaan ni Jehova. Pero di gyud ka magpadaog kang Satanas.
18 pangutana. Sa unsang paagi mapaligon nimo ang imong pagsalig nga gimahal ka ni Jehova? Aron muligon ang imong pagsalig nga gimahal ka ni Jehova, padayon siyang hangyua nga tabangan ka nga lantawon ang imong kaugalingon sama sa iyang paglantaw kanimo. Konsideraha kung unsay giingon sa mga magsusulat sa Biblia bahin sa gugma ni Jehova. Una-una kung unsay iyang pagbati ngadtong mga nahigugma niya. Nga dili kay igo ra siyang mudawat og gugma, kun dili magpakita pag siya gugma imong balos. Pamalandunga kung nganong angay nimong isipon ang lukat imong personal na regalo para nimo. Ug salig sa giingon ni Jesus nga si Jehova ang imong langit mong amahan. Makatabang na aron nga kun naay mga tanan nimo, sigurado bagyod ka nga gimahal ka ni Jehova, dili na ka magduduha sa pagtubag. Oo, gimahal ko niya. Ug nanikamot ko nga ipakita ang akong gugma kaniya kada adlaw. Unsay imong tubag? Nganong kinahanglan ta mutuo nga gimahal ta ni Jehova? Unsay makatabang nato nga mutuo nga gimahal ta ni Jehova? Giun sa tabag-tabang ni Jesus nga musalig nga gimahal ta ni Jehova. Awit 154. Gugma nga dili mulubad. Katapusan sa artikulo. Tunanang artikulo 34. Kining artikulo tunan sa semana sa Oktubre 27 hangtod Nobyembre 2, 2025. Salig nga gipasaylo na ka ni Jehova. Temang teksto. Imong gipasaylo ang akong kasaypanan ug mga sala. Salmo 32:5. Awit 3. Among kusog, paglaom ug pagsalig. Focus. Kung nganong kinahanglan tang musalig sa pagpasaylo ni Jehova, o kung giun sa pagpakita sa Biblia nga pasayloon ta ni Jehova kung maginulsol ta. Para po 1 ug 2 pangutana. Unsay himuon ni Jehova para niadtong mga naginulsol? Si Haring David nakahimog seryosong mga sala. Maong nahibalo siya kung unsa kabugat ang bation sa usa tungod sa nangaging mga sala. Pero kay sincero siyang naginulsol, ipasaylo siya ni Jehova. Napayan pag-ayo si David kay nasabtan niya nga gipasaylo na siya ni Jehova. Sama kang David, mapayan pud ta kung madawat nato ang kaluoy ni Jehova. Makapahubay gyud ang pagkahibalo nga si Jehova anda mo pasaylo sa atong mga sala, bisag kung sa panikaseryoso, basta sincero tang maginulsol, utugan sa atong mga sala, ug maningkamot nga dili na nihimuon pag-usap. Ug makapalipay gyud ang pagkahibalo nga dihang mo pasaylo si Jehova, iya na gyud ning kalimtan. Masama bag wala ta makahimog sala. Ulagway para sa parapuuno ug 2. Si Haring David naglingkod sa beranda na nagtugtog og alpa ug nagkarta. Description o caption. Si Haring David naghimog daghang awit nga nagpakita kung unsa ka mapinasayloon si Jehova. Para po 3 o 4 pangutana. Unsay gibati sa usa ka sister human siya mabautismuhan ug unsay atong isgutan ining artikulo ha? Pero naay mga higayon na malisdan ta nga mosalig nga ipasaylo na ta ni Jehova. Konsideraha ang eksperyensya ni Jennifer na nagdako sa saksi nga pamilya. Sa teenager pa siya, doble siyang pagkinabuhi. Sikreto siyang mihimog daot ang mga buhat. Sa ulahi, ibalik siya kang Jehova ug sa ngadto-ngadto siya nabautismuhan. Siya miingon, sa una, nagkinabuhi kong immoral. Gusto ko mo inom, grabe kong suko, ug kwarta rin akong giuna-una. Naibalo ko na dihang nangayo ko pasaylo ug naginulsol ko, nahiluan ako sa halan ng sa Kristo. Pero dili gihapon kumbinsido ang akong kasing-kasing nga gipasaylo na gyud ko ni Jehova. Maglisod pa ko usahay sa pagkumbinsir sa imong kaugalingon nga gipasaylo na ka ni Jehova sa imong nangaging mga sala. Si Jehova maluluyon kaayo. Gusto niya nga sama kang David, dili na ta magduha-duha nga gipasaylo na ta niya. Ining artikuluha atong isgutan kung nanong kinahanglan tang musalig sa pagpasaylo ni Jehova ug kung unsay makatabang nato aron ato nang mahimo. Nganong kinahanglan tang musalig nga gipasaylo na ta ni Jehova? Para po 5 pangutana. Unsay gusto ni Satanas nga atong tuuhan? Maghatag og pananglitan. Kung mutuo ta nga gipasaylo na ta ni Jehova, malikayan nato ang usa sa mga litag ni Satanas. Hinumdumi nga himuon ni Satanas ang tanan aron pahunungon ta sa pag-alagad kay Jehova. Aron mo lang po siya, maningkamot siya nga patuuhon ta nga dili gyud mapasaylo ang atong mga sala. Konsideraha ang nahitabo sa lalaki dito sa Korinto na kitangtang diha sa kongregasyon
tungod sa sexual nga immoralidad. Sa ulahi, dihang naginulsol siya, gusto ni Satanas nga dili pasayloon sa mga igsuon ang maong lalaki ug dili siya dawaton pag-usab sa kongregasyon. Gusto po ni Satanas nga bation sa naginulsol nga lalaki nga dili mapasaylo ang iyang sala aron malumsan siya sa hilabihang kasuko ug muundang na sa pag-alagad kang Yehova. Karon, mao gihapon ni ang gusto ni Satanas nga may tabo kanato ug wala mausab ang iyang mga pamaagi. Pero dili ta walay alamag sa iyang mga laraw. Ikaduhang Korinto 2:5-11. Para po sa pangutanan. Unsay makatabang nato kung nabugatan ta sa langaging mga sala? Kung dawaton nato nga gipasaylo na ta ni Yehova, dili na ta angay magsigi kung nahuna o makonsensya sa atong nahimong sala. Siyempre, natural lang nga makonsensya ta kung makasala ta. Ug maayo na, kay makatabang na nato nga mohimog mga kausaban sa atong binuhatan. Pero kung magsigi gyapon ta ka konsensya bisag dugay na tang naginusol, basin maluya ta ug mundang na hinuon sa pag-alagad. Maong kinahanglang dawaton nato nga ipasaylo na ta ni Yehova ug kalimtan na nato ang nahitabo. Kung ato nang himuon, makaalagad ta kang Yehova nga malipayon, naay hinlong konsensya na mo'y gusto niya para nato. Pero unsay atong buhaton aron kasaligan ang atong kasing-kasing nga gipasaylo na ta sa Dios? Unsay makatabang nato nga mosalig nga gipasaylo na ta ni Yehova? Para po 7 o 8 pangutanan. Unsay giingon ni Yehova dihang gipailan niya ang iyang kaugalingon kang Moises ug unsay gipasalig ni anak kanato? Pamalandunga kung unsay giingon ni Yehova bahin sa iyang kaugalingon. Pananglitan, patikdi ang giingon ni Yehova kang Moises dito sa bukid sa Sinai. Ang Exodo 34, 6-7 nagingon. Si Yehova miagi sa iyang atubangan ug ingon. Si Yehova, Dios nga maluluy-on ug mabination. Dili dali masuko, gagaya sa maunungong gugma o kamatuoran. Nagapakitag maunungong gugma sa linibo ka henerasyon. Nagapasaylo sa kasaypanan o kalapasan o kasalanan. Apan dili niya pasadang dili masilutan ang nakasala. Ug ang silot sa kasaypanan sa mga amahan ipahamtang niya sa mga anak ug mga apo sa ikatulo o ikaupat nga henerasyon. Sa tanang pwedeng isulti ni Yehova bahin sa iyang mga hiyas, mas gipili niya nga ipaila ang iyang kaugalingon ng Dios na maluluyon o mabinatiwan. Usa kay ingon ana siya nga klase sa Dios, makaako ka siya nga dili pasayloon ang iyang mga alagad nga tinuod nga naginulsol. Siyempre dili, matandog yun ang iyang kasing-kasing ug imposible kaayo nga dili siya mapakitag kaluoy nila. Diyang miingon sa Yehova nga maluluyon siya, makasalig yun ta sa iyang giingon, kay dili yun siya mamakak. Maong kung nakonsensya gihapon ka sa nangaging mga sala, pangutan-a ang imong kaugalingon. Nagtuo ba gyud ko nga si Yehova maluluyon kaayo ug napasayloon gyud niya sa bisan kinsa nga naginulsol sa ilang mga sala. Kun mao, dili ba angay lang ang magbuo ko nga ipasaylo na ko ni Yehova? Para po 9 pangutanan. Diyang pasayloon ni Yehova ang atong mga sala. Unsay gipasabot ni anak? Pamalandunga kung unsay gipasulat ni Yehova diha sa Biblia bahin sa iyang pagpasaylo. Pananglitan, konsideraha kung unsay giingon ni David bahin sa pagpasaylo ni Yehova. Ang Salmo 32:5 nagingon. Sa katapusan isugid nako kanimo ang akong sala. Wala nako tabuni ang akong kasaypanan. Mingon ko, isugid nako kang Yehova ang akong mga kalapasan. Ug imong ipasaylo ang akong kasaypanan ug mga sala. Si David miingon, imong gipasaylo ang akong kasaypanan ug mga sala. Ang Hebrehanong pulong nga gihubad o gipasaylo, pwedeng magpasabot o gialsa, gikuha o gidala. Sa dihang gipasaylo ni Yehova si David, sama gikuha ni Yehova o gidala palayo ang iyang mga sala. Naubayan yun si David dihang natangtang na ang kabukad na iyang gibatin. Maupod na'y atong bation kung sinsiro kitang maginulsol sa atong mga sala. Dili na ta kinahanglang mahasol pa sa mga sala, nagikuha o gidala na ni Yehova palayo. Para po 10 o 11 pangutana. Unsay atong makatunan bahin kang Yehova sa mga pulong nga andam sa pagpasaylo? Ang Salmo 86:5 nagingon, kay ikaw, O Yehova, maayo ug andam sa pagpasaylo. Gagaya ka sa maunungong gugma alang ni atong tanan nga nagatawag kanimo. Si David miingon nga si Yehova andam sa pagpasaylo. Bahin sa kaandam ni Yehova nga mopasaylo, ang usa ka referensya nagingon. Si
siya mapinasayloon. Mao na gyud ni ang iyang kinaiya. Nganong sayon ra kaayo kang Yehova ang pagpasaylo? Ang sunod nga bahid sa bersikulo nagpakita. Dagaya ka sa maunong mong gugma alang ni atong tanan nga nagatawag kanimo. Sa ato lang nakatunan sa milabay nga artikulo, ang maunong mong gugma mo ay nagpaliw kang Yehova nga makigsuon, dili gyud mobiya sa iyang matinumanong mga magsisimba. Tungod sa maunong mong gugma ni Yehova, siya kinabukotong magpasaylo sa tanang may nagsulong makasasala. Isaiah 55:7 ug putno. Kung nalisdan kang mutuo nga gipasaylo na kani Yehova, pangutan-an nimong kaugalingon. Nagtuo ba gyud ko nga si Yehova mapinasayloon, nga siya anda mo pasaylo sa tanang may nagsulong na naghangyo sa iyang paluoy. Kung mao, dili ba angay kung mutuo nga gipasaylo na ko ni Yehova dihang sinsiro kumihangyo sa iyang paluoy? Makapahupay gyud ang pagkahibalo nga nakasabot si Yehova makita makasasala. Mao pod ang gingon ni David sa uban niyang mga salmo, na makatabang nato na musalig sa pagpasaylo ni Yehova. Unsay ginahinumduman ni Yehova bahin nato? Para po 12 og 13 pangutana. Base sa Salmo 103:14, unsay ginahinumduman ni Yehova bahin nato? Ug unsay iyang gihimo pangutana? Ang Salmo 103:14 nagingon, kay nahibalo siya pag-ayo sa atong pagkahumol, ug ginahinumduman niya nga kita. Si David miingon nga ginahinumduman ni Yehova nga kita. Ang giingon ni David nagpakita sa usa sa mga rason kung nganong si Yehova anda mo pasaylo sa iyang mahinunsulong mga alagad. Kanunay niyang ginahinumduman na makasasala ta. Atong isgutan og dugang ang ingon ni David. Si David miingon nga si Yehova nahibalo pag-ayo sa atong pagkahumol. Gipurma ni Yehova si Adan gikan sa abog sa yuta, ug nahibalo siya pag-ayo nga bisan ang ingpit nga mga tao nagihapoy mga limitasyon. Nananglitan, kinahanglan silang mukaon, pagulog, ug muginawa. Genesis 2:7. Pero sa diyang nakasala si Adan ug Eva, ang pagkahimong apo naanay dugang kahulugan. Kay ila man tang kaliwat, napasa nila kanato ang pagkadili hingpit. Tungod di ana, doon na tayo tendensya sa paghimog dili maayo. Dili lang kay basta nahibalo si Yehova sa atong pagkadili hingpit, kung dili iya pud ning ginahinumduman. Kining pulungan nagpakita ang nakasabot gid si Yehova nga masigyat na usahay. Ug kung kinasing-kasing tang makinulsol, mapalihog siya nga magpakita natong kaluoy ug pagpasaylo. Para po 14, pangutana sa A. Unsa pay giingon ni David bahin sa pagkamapinasayloon ni Yehova? Pangutana sa B. Sa unsang paagi ang eksperyensya ni David nagpakita ang si Yehova pugos gyud mo pasaylo? Unsa ka mapinasayloon si Yehova? Ang Salmo 103:12 nagingon, sama kalayo sa sidlakan gikan sa kasadpan, ingon usab ni ana kalayo nga tibutang niya ang atong kalapasan gikan kanato. Si David miingon nga sa dihang si Yehova mo pasaylo, iya gibutang ang atong mga sala sama kalayo sa sidlakan gikan sa kasadpan. Ang sidlakan layo kaayo sa kasadpan, ug dili gyud ni sila mag-abot. Unsay gipakita niini bahin sa mga sala nga gipasaylo na ni Yehova? Ang usa ka referensya nagingon, kung kuhaon og dalhon palayo ang atong mga sala, makasiguro ta nga wala nay baho ug mansa niini nga magpabilin ug dili na gyud ni mahinumduman. Una-hunaan ni, ang baho makapahinumdum nato sa nahitabo sa nangagi. Pero kung si Yehova magpasaylo sa atong mga sala, sa magwala na bisan gamay baho niini nga magpabilin, nga magpahinumdum niya sa atong nahimo. Iya ni gyud ning kalimtan ug dili na ta niya silutan tungod niini. Di ay dugang impormasyon. Diyang mo pasaylo sa Yehova, dili na gyud niya hinumduman. Sa unang hulagway, makita si Haring David diha sa beranda nga nagtanaw kang Batseba nga naligo. Sa ikaduhang hulagway, siya kinasing-kasing nga nagampo. Ug sa ikatulong hulagway, siya namalandong samtang nagsulat. Sa diyang pasayloon ni Yehova ang atong mga sala, iya na gyud ning kalimtan. Sa ato pa, dili na taniya paninglan niini sa umaabot. At napananglitan si Haring David. Ang iyang kasinatian nagpakita nga pwede gihapon tang makabaton ug maayong relasyon kang Yehova bisan pag nakahimo tag seryosong mga sala. Si David nakahimo og grabe kaayo mga sala sama sa pagpanapaw ug pagpatay. Pero kay sinsiro man siyang naginulsol, ipasaylo siya ni Yehova. Idawat ni David ang disiplina, hihimog mga kausaban, ug wala na gyud niya himuha pag-usab ang maong mga
Jehova miingon kang sulubon. Lakaw sa akong atubangan sama sa paglakaw ni David yung imong amahan. Ban ang integridad sa kasing-kasing pagkamatarong. Unang Hari 9:4-5. Matinti nga walang giniskuti ni Jehova ang mga sala ni David. Hinuon, siya miingon nga si David usa ka tawo nga may integridad ug naghimo kun unsay matarong. Og si Jehova dagayang nagganti kang David tungod sa iyang pagkamatinumanon. Salmo 3:6. Unsay atong makapunan? Dihang si Jehova mapasaylo, dili na niya hinumduman ang atong mga sala. Hinuon, mag-focus siya sa maayong mga butang nga atong nahimo ug iyatang panalanginan. Busa, dili na pud nato angay hinumduman ang aging mga sala nga gikalimtan na ni Jehova. Para po 15 pangutanan. Unsay atong buhaton kung pirmi gihapon tang makonsensya tungod sa atong nangaging mga sala? Sa unsang paagi ang giingon ni David sa Salmo 103, makatabang nato nga makumbinsir nga gipasaylo na ta ni Jehova. Kung pirmi gihapon tang makonsensya tungod sa atong nangaging mga sala, pwede nato pangutanon ang atong kaugalingon. Ako bang gikalimtan kung unsay gihinumduman ni Jehova? Sa ato pa, gikalimtan ba nako nga nahibalo siya pag-ayo sa akong pagkadilihing bit o mapasayloon niya ang mga mahinulsunon sama nako? Nagsigi po ba kung hinumdum sa mga sala nga gipasaylo o gikalimtan na ni Jehova? Si Jehova wala na maguna-una sa atong nangaging mga sala. Maong din na po ni nato angay una-unahon. Kung kumbinsido ta nga gipasaylo na gyud na ni Jehova, angay po natong pasayloon ang atong kaugalingon. Dili na makonsensya sa nangaging natong mga sala. Para po 16 pangutanan. Ganong iligruso ang pirming pagkakonsensya sa atong nangaging mga sala. I-ilustraro. Kung magsigig tag una sa atong nangaging mga sala, sama tag nag-drive, pero nagsigig tanaw sa rearview mirror. Maayo man kung matanaw ta sa rearview mirror panagsa, aron atong makita ang posibleng mga kapeligruhan sa atong luyo. Pero aron luwas tang makapadayon, angay tang mag-focus sa unahan. Sa samang paagi, okay raman nga hinumduman nato usahay ang nangagi natong mga sayo, kay makakatpunta niini ug mahimo tang mas determinado nga dili na nihimo magpag-usap. Pero kung magsige na lang taguna-una sa atong nangaging mga sayo, posibleng mawad-an tag kalipay, dili nato mahatag ang atong pinakamaayo kang Jehova. Ang hinaot nga mag-focus ta sa unahan, sa dalan paingon sa gisaad sa Dios nga bagong kalibutan, diin ang dili maayong mga eksperyensya, dili na gyud hinumduman. Isaias 65:17. Ulagway para sa parapo 16. Lalaki nga nagtanaw sa rearview mirror samtang nag-drive diya sa liko-liko nga karsada. Caption. Sama sa usa ka driver nga kinahanglang mag-focus sa unahan imbis sa rearview mirror, kinahanglan tang mas mag-focus sa mga panalangin sa umaabot imbis sa atong nangaging mga sayo. Padayong kumbinsiha ang imong kasing-kasing. Para po 17 pangutana. Nganong kinahanglan natong padayong kumbinsiho ng atong kasing-kasing nga gihigugma o gipasaylo na ta ni Jehova? Kinahanglan padayon natong kumbinsiho ng atong kasing-kasing nga gihigugma o gipasaylo na ta ni Jehova. Ngano? Kay dili gyud muundang si Satanas sa iyang mga paningkamot nga magtuon ta nga wala ta higugmaa ug dili ta pasayloon ni Jehova. Usa ra gyud ang iyang tumong, ang paundangon ta sa pag-alagad kay Jehova. Makadahom ta nga mas pangusgan pa gyud ni Satanas ang iyang mga paningkamot, kay nahibalo siya nga mubo na lang kaayo ang iyang panahon. Pero dili gyud ta magpapildi kang Satanas. Para po 18 pangutana. Unsay pwede nimong himuon aron makumbensir nimo ang imong kasing-kasing nga gihigugma o gipasaylo na ka ni Jehova? Aron imong mabaliggon ang imong pagsalig sa gugma ni Jehova, ipadapat ang mga sugyot sa miaging artikulo. Aron makumbensir ang imong kasing-kasing nga gipasaylo na ka ni Jehova, una-una kung unsay giingon ni Jehova bahin sa iyang kaugalingon. Pamalandunga kung unsay iyang ipasulat diya sa Biblia bahin sa iyang pagpasaylo. Ayaw kalimti nga nahibalo siya pag-ayo nga dili kahingpit ug nga magpakita siya nimong kalubi. Ug hinumdumipod nga sa dihang pasayloon ni Jehova ang atong mga sala, iya na gyud ning kalimtan. Kung himuon nimo ning tanan, makasalig ka nga sama kang David, ipasaylo na ka ni Jehova ug makaingon ka, salamat Jehova, kay imong ipasaylo ang akong kasaypanan ug mga sala. Salmo 32:5. Unsay imong tubag? Anong kinahanglan tang mosalig nga gipasaylo na ta ni Jehova?
Unsay makatabang nimo nga mosalig nga gipasaylo na kaniho ba? Nganong kinahanglan natong padayong kumbensihon ang atong kasing-kasing nga gipasaylo na taniho ba? Awit 1, mga hiyas ni Jehova. Katapusan sa artikulo. Tun-an ang artikulo 35. Kining artikuluha tun-an sa semana sa Nobyembre 3 hangtod 9, 2025. Kaya nimong suklan ang sayop nga mga tinguha. Temang teksto. Ayok tuguti nga ang sala padayong maghari sa inyong may kamatayon nga lawas. Aron ni anang pagiha, dili ninyo sundon ang mga tinguha niini. Roma 6:12. Awit 121. Magpugong kita sa atong kaugalingon. Focus. Aron matabangan ta nga una, dili madaog sa kaluya, ug ikaduha, dili madaog sa tentasyon. Para po uno, pangutana. Unsay gipaningkamutang suklan sa tanang dili hingpit nga mga tao? Nakasulay na ba ka nga kusog kaayo ang imong tinguha nga buhaton ang butang nga gidungtan ni Jehova? Kung mao, ayaw hunahunaa nga ikaw ray nagatubangan na. Ang Biblia nagingon, walay tentasyon nga miabot kaninyo, gawas ni anang sagad sa mga tao. Unang Korinto 10:13. Ang footnote nagingon, kini ang hubad sa ang bagong maayong balita Biblia niini nga teksto. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Katapusan sa footnote. Kini nagpasabot nga bisag unsa pay imong giatubang pud na sa uban. Wala ka maginusara. Kung pinaagi sa tabang ni Jehova, kaya gyud nimong suklan ang sayop ng mga tinguhan. Para po dos, pangutana. Unsa nga mga tentasyon ang tingali giatubang sa ubang igsuon o mga Bible study? Ang Biblia nagingon, ang matag sa masulayan dihan siya ginadani o ginahaylo sa iyang kaugalingong tinguha. Santiago 1:14. Lahi-lahi ang atong mga kaluyangan, maong lahi-lahi pod ang pwedeng makadani nato. Pananglitan, ang uban madani tingali nga makiksikso sa dili nila kapikas. Ang uban pod madani nga makiksikso sa kaparehas nila nga lalaki ug babaye. Kadtong mihunong na sa pagtan-aw og pornografiya, basin mobati na pod og kusog nga tinguha nga mobalik sa ilang daotang buhat. Mao pod tingali na ipation ni atong mga tawo nga naay bisyo kaniadto sama sa pag-ubog ug pag-drugs. Pipila lang ni sa gipaningkamutang suklan sa ubang igsuon ug mga Bible study. Maong mobati pod ta usahay sa gibati ni Apostol Pablo kinsa misulat. Dihang gusto na kong buhaton ang matarong, ang daotan ania kanako. Roma 7:21. Bulagway para sa parapudos. Sa wala, samtang naglingkod diha sa coffee shop, nakita sa usa ka batan-ong brother ang duha ka lalaki nga sweet sa usag usa. Sa tuo, nakita sa usa ka sister ang usa ka lalaki ug babae nga nanigarilyo. Caption: ang tentasyon pwedeng motungha bisan asa ug bisan kanus-a. Para po tres, pangutana. Unsa kay bation sa usa kung magsigig balik-balik sa iya ang sayop nga tinguha? Kung magbalik-balik ang sayop nga tinguha, basin mo bati ka nga wala na'y mahimo, nga murabag dili nimo kayang suklan ang maong tentasyon. Basin mo bati pod ka nga wala na'y paglaom, nga murabag dili na kadalawaton kang Jehova, tungod kay naa kay ingon anak nga tinguha. Pero makasiguro ka nga kini nga mga pagbati dili gyud tinuod. Dili nga artikulo, atong tubagon ang duha ka pangutana. Una, nganong mobati ta usahay nga wala na'y mahimo, wala na'y paglaom? Ikaduha, unsay imong himuon aron madaog ang imong sayop nga mga tinguha? Kung unsay gusto ni Satanas nga atong bation. Para po 4, pangutana sa A. Nganong gusto ni Satanas nga bation nato nga dili nato kayang suklan ang tentasyon? Pangutana sa B. Nganong makasiguro ta nga kaya natong suklan ang sayop nga mga tinguha? Gusto ni Satanas nga bation nato nga dili nato kayang suklan ang tentasyon. Nahibalog yun si Jesus nga si Satanas maningkamot sa pagtintal nato, maong iya tang itudluan sa pagampo. Ayaw itugot nga madaog mi sa tentasyon, apan luwas sami gikan sa usa nga daotan. Mateo 6:13. Si Satanas miingon nga kung makaatubang tag mga tentasyon, dili na ta mosunod kang Jehova. Pero ang tinuod, si Satanas ang wala magpabiling matinumanon kang Jehova kay nagpadala siya sa iyang kaugalingong tinguha. Nagtuo pa gyud siya nga parehas ta niya, nga biyaan dayon nato si Jehova kung makaatubang tag tentasyon. Nagtuo pa gani siya nga matintal pod ang hingpit nga anak sa Dios. Pero hunahunaan ni, wala ba gyud tay mahimo sa pagsukol sa
naa. Muuyon gyud ta sa giingon ni Apostol Pablo. Naa ko'y kusog sa pag-atubang sa tanan butang tungod kaniya nga naghatag ng gahom. Filipos 4:13. Para po 5 pangutana. Nganong makasiguro ta nga naay pagsalig si Jehova nga kaya natong suklan ang sayop nga mga tinguha? Dili sama kang Satanas, si Jehova may pagsalig nga kaya natong suklan ang sayop nga mga tinguha. Nganong nahibalota ni ana? Tungod kay si Jehova nagtagna nga naay dakong panon sa matinumanong mga alagad nga makalabang buhi sa dakong kasakitan. Makapadasig kaayo na. Si Jehova kinsa dili mamakat, nag-ingon nga dili kay gamay ra ang makasulod sa bag-ong kalibutan, kundili daghan kaayo. Sila hinlo sa pananaw ni Jehova kay ilang ilabhan ang ilang tag-as nga bisti ug ipaputi kini sa dugo sa kordero. Pinadayag 7, 9, 13 ug 14. Klaro nga si Jehova wala gyud maghunahuna nga wala tay mahimo sa pagsukol sa sayop nga mga tinguha. Para po 6 ug 7, pangutana. Unsa pay gusto ni Satanas nga atong bation ug ngano? Gawas nga gusto ni Satanas nga mubati tang wala nay mahimo sa pagsukol sa sayop nga mga tinguha. Gusto po niya nga mubati tang wala nay paglaom. Nga murabag dili ta dalawaton kang Jehova tungod kay naa tay ingon ana nga mga tinguha. Pero nahibalota nga si Satanas ang walay paglaom. Kay gihukman na siya ni Jehova nga dili angay mabuhi hangtod sa hangtod. Kay wala na may paglaom si Satanas. Gusto po niya nga bation nato nga wala tay paglaom. Ilabi na kay nahibalo siya nga pwede natong madawat ang panalangin nga imposible na niyang mapatunan. Pero dili ta parehas og kahimtang ni Satanas. Gani ang Biblia nagpasalig nato nga wala ta hukmi ni Jehova. Hinuon, gusto siyang mutabang nato kay dili niya gusto nga naay malaglag, kundi gusto niya nga ang tanan maghinulsol. Ikaduhang Pedro 3:9. Busa kung nagtuo ta nga wala tay mahimo o wala tay paglaom nga masuklan ang sayop ng mga tinguha, sa tinuod lang atong gisundog ang panghunahuna ni Satanas. Kung klaro natong masabtan nga panghunahuna kini ni Satanas, mas mulig-on ang atong determinasyon nga suklan siya. Kung unsay atong bation tungod sa atong pagkamakasasala. Para po 8 pangutana. Gawas pa sa daotang mga buhat, unsa bay gitumong sa sala? Gawas pa kag Satanas, naapay laing rason kung nganong mubati tingali ta nga wala nay mahimo ug wala nay paglaom nga masuklan ang sayop nga mga tinguha. Tungod kana sa atong makasasalang kahimtang nga atong napanunod sa atong unang mga ginikanan si Adan ug Eva. Ang footnote nagingon, sa Biblia ang pulong sala sagad nagtumong sa usa ka buhat sama sa pagpangawat, pagpanapaw o pagpatay. Pero sa ubang mga teksto, ang sala nagtumong sa kahimtang nga atong napanunod sukad sa atong pagkatao, bisag wala pa ta makahimog bisan unsang sala. Ang Salmo 51:5 nagingon, Ania, nataw ko nga may kasaypanan, ug ipanamkon ko sa akong inahan sa sala. Para po 9 ug 10, pangutana sa A. Unsay epekto sa sala kang Adan ug Eva? Pangutana sa B. Unsay epekto sa sala kanato? Konsideraha kon unsay epekto sa sala kang Adan ug Eva. Human sila mosupak kang Jehova, nanago sila ug gitapunan nila ang ilang lawas. Bahin sa ilang gihimo, ang pagtugkad sa kasulatan nagingon. Ang sala mao'y nakaingon nga sila mibati sa pagkasat-an, kabalaka, pagkawalay kasiguruhan, kaulaw. Kini nga mga pagbati ipakasamag mga kwarto sa usa ka balay diin natanggong si Adan ug Eva. Igor silang makabalhin-balhin sa mga kwarto, pero dili gyud sila makagawas sa balay. Dili gyud sila makalinggawas sa ilang makasasalang kahimtang. Pero dili ta parehas og kahimtang ni Adan ug Eva. Ngano? Kay dili sama kang Adan ug Eva, kita gilukat gikan sa atong mga sala. Tungod sa lukat, mahinluan ta gikan sa sala ug makabatot tag hinlong konsensya. Bisan pa ana, napanunod gihapon nato ang ilang pagkamakasasala. Maong normal lang nga mubati ug tag pagkasad-an, kabalaka, kawalay kasiguruhan ug kaulaw. Gani ang Biblia nag-ingon nga ang sala padayong nagkapos sa katawhan. Bisan niadtong wala makahimog sala nga sama sa paglapas ni Adan. Roma 5:14. Bisan pag makapag-uol ning unahunahon, dili ni angay mopabati nato nga wala ni mahimo ug wala nay paglaom. Kaya natong suklan kini nga mga pagbati. Sa unsang paagi, ulagway para sa parapunoybe. Si Adan ug Eva mibiya sa tanaman sa Eden nga naulaw ug nagsul-ob og panit sa hayop. Caption:
Human makasala si Adan o iba, mibati silang pagkasad-an, kabalaka, kawalay kasiguruhan, o kaulaw. Para po si pangutana. Kung mabati ta nga dili nato kayang suklan ang sayop ng mga tinguha, unsay angay natong himuon o ngano? Tungod kay dili ta hingpit, usahay mobati tingali ta nga wala tay mahimo sa pagsukol sa sayop ng mga tinguha. Sama bag ang atong pagkamakasasala, nagsigig sulti nato nga dili nato ni kayang suklan. Pero dili ta angay magpadala ni anak nga pagbati. Ngano? Kay ang Biblia nagingon nga kaya natong suklan ang sala aron dili ni padayong maghari ka nato. Ang Roma 6:12 nagingon, usa ayog tuguti nga ang sala padayong maghari sa inyong may kamatayon nga lawas. Aron ni anang paagiha, dili ninyo sundon ang mga tinguha niini. Nagpasabot ni nga kita ang naay kontrol sa atong kaugalingon ug makapili ta nga dili magpadala sa sayop ng mga tinguha. Dako kaayo pagsalig si Jehova nga madaog nato ang tentasyon. Kay kung wala pa siya pagsalig nato, dili unta ta niya ingnan nga suklan kini. Klaro nga naagyo tay mahimo aron suklan ang sayop ng mga tinguha. Para po si pangutana. Kung mubati ta nga wala natay paglaom nga masuklan ang sayop ng mga tinguha, unsay atong buhaton ug ngano? Sa samang paagi, kung mubati ta nga wala natay paglaom nga murabag dili na ta dalawaton kang Jehova tungod kay naatay sayop ng mga tinguha, angay natong hinumduman nga tungod lang ni sa atong pagkadili hingpit ug dili ta angay nga magpadala niini. Ngano? Kay ang Biblia nagtudlo nato nga si Jehova nagkasabot sa atong makasasalang kahintang. Siya nahibalo sa tanang utang bahin nato. Apil na kung sa unsang paagi ang atong napanunod nga pagkadili hingpit, naka-impluwensya nato ug mauhinungdan nga naatay tendensya sa paghimog dili maayo. Unang Juan 3:19 ug 20. Kung atong suklan ang sayop ng mga tinguha, ug dili magpadala niini, hinlo gihapon ta sa pananaw ni Jehova. Anong makasiguro ta ni ana? Para po 13 o 14 pangutana. Kung naatay sayop ng mga tinguha, nagpasabot ba ni nga dili nata uyunan ni Jehova? Ipatinaw. Dili kalikayan nga mosantop usahay sa atong hunahuna ang sayop ng mga tinguha. Pero gipakita sa Biblia nga kaya natong kontrolahon ang atong kaugalingon aron dili nato kana ang buhat. Pananglitan, ang ubang mga Kristohanon sa Korinto ni atong unang siglo, mga homoseksual kaniadto. Si Pablo misulat, ingon ni ana ang pipila kaninyo kaniadto. Nagpasabot ba ni nga wala na gyud sila mobati og bisan unsang tinguha nga mohimo homoseksual nga mga buhat? Dili ta makaingon ni ana. Kay sagad, ini nga mga tinguha lisod kaayong tantangon. Pero kadtong mga Kristohanon nga nagpugong sa ilang kaugalingon ug wala magpadala sa ilang sayop ng mga tinguha, dalawaton kang Jehova. Giisip niya sila nga nahugasan na. Unang Korinto 6:9 ngadto sa 11. Sa Manila, pwede pud kang isipon ni Jehova nga nahinluan na basta dili ka magpadaog sa sayop ng mga tinguha. Bisag unsa pang sayop ng mga tinguha ang imong ginasuklan, kaya gyud nimo nang madaog. Dili tingali nimo bugos mawala ang sayop ng mga tinguha. Pero pwede nimong bugngan ang imong kaugalingon ug dili buhaton ang mga butang nga ipangandoy sa unod ug sa imong una-una. Efeso 2:3. Unsay imong buhaton aron madaog nimo ang sayop ng mga tinguha? Kung unsaon nga madaog ang sayop ng mga tinguha. Para po 15 pangutana. Aron madaog nato ang sayop ng mga tinguha, nganong kinahanglan magmatinud-anon ta sa atong kaugalingon? Aron madaog nimo ang sayop ng mga tinguha, kinahanglan magmatinud-anon ka sa imong kaugalingon bahin sa imong mga kahuyangan. Ayaw ilara ang imong kaugalingon pinaagi sa bakat nga pangatarungan. Santiago 1:22. Ayaw pagkaminusa ang problema pinaagi sa pag-ingon. Aw, mas kusog pa man gani mo inom ng uban. Ayaw pud basula ang uban tungod sa imong nahimo. Sama anang moingon ka, dili man unta ko matintal sa pagtan-aw pornografiya, kun buutan ug mahigugmaon lang unta ang akong asawa. Ngano? Kay kun imo nang himuon, mas dali kang madala sa tentasyon. Maong ayaw ipagkamatarong ang imong sayop bisan sa imong nahuna. Hinuon, dawata o ang kuna nga nasayop ka. Para po 16 pangutana. Unsay makatabang aron mulig-on ang imong determinasyon nga himuon kun unsay husto? Gawas nga kinahanglan kang magmatinud-anon bahin sa imong mga kahuyangan, kinahanglan pud nimong palig-unon ang imong determinasyon nga dili magpadaog niana. Obserbahe kun unsa nga klase sa tentasyon ang lisod kaayo para nimo nga suklan
ug kung kanus apod ka sagad malisdan sa pagsukol niini. Pananglitan, mas malisdan ba ka nga suklan ang tentasyon kung gikapoy ka o kung gabii na kaayo? Una-una adaan kung unsang nga sitwasyon ang imong maatubang o kung unsa po'y imong himuon aron masuklan kini. Angay nimo ning himuon sa dili pa motungha ang tentasyon. Para po 17, pangutana. Unsay atong makatunan kag Jose? Konsideraha kung unsay gihimo ni Jose dihang gitintal siya sa asawa ni Potifar. Diha siyang mibalibad ug wala gyud siya magpadaog sa tentasyon. Ang Genesis 39:7 ngadto sa 9 naging. Karon ang asawa sa iyang agalon naibog kang Jose ug miingon, "Dulog nako." Apat siya mibalibad ug miingon sa asawa sa iyang agalon, "Ang akong agalon walay gikabalak-an sa iyang balay tungod nako. Ug gisalig niya kanako ang tanan nga iyaha. Wala na mulabaw nako nining balaya. Ug wala siya gidili kanako gawas kanimo kay asawa kaniya. Dili ko makaako sa pagbuhat niining dakong pagkadautan ug magpakasala sa Dios." Unsa may gipakita niini? Kini nagpakita nga sa wala pa siya tintala sa asawa ni Potifar, nahibalo na daan si Jose kung unsay iyang baruganan bahin sa pagpakiksikso sa asawa sa laing tao. Sa samang paagi, sa dili pa motungha ang makapatintal nga sitwasyon, kinahanglang palikuno na nimo ang imong determinasyon nga himuon kung unsay gusto. Nianang paagiha, mas sayo nimo masuklan ang tentasyon kay nagkadesisyon naman ka na. Hulagway para sa Paramo 17. Kulaj. Sa unang hulagway, si Jose midagan palayo sa asawa ni Potifar nga nagkunit sa bisti ni Jose. Sa ikaduhang hulagway, ang teenager nga brother wala magpadala sa dalaga nga nag-flirt niya diha sa eskwelahan. Caption. Isalikway dayon ang tentasyon sama sa gihimo ni Jose. Padayong sulayi. Para po 18, pangutana. Unsay imong himuon aron madaog ang imong sayop nga mga tinguha? Aron masuklan ang sayop nga mga tinguha, kinahanglan nimong padayong sulayan ang imong kaugalingon. Sa ato pa, padayon nimong susihon kung unsa nakakalig-on sa pag-atubang sa mga tentasyon. Ang ikaduhang Korinto 13:5 nagingon, "Padayong sulayi kung naa pa mo sa pagtuo. Padayong pamatud-i kung unsa mo sa inyong kaugalingon. Kung wala pa mo mahibalo nga si Hesukristo nahiusa kaninyo, gawas lang kung dili mo inuyunan." Maayo nga hunahunahon nimo kung unsay imong gibati o reaksyon diyang nagaatubang kag tentasyon o kung unsa pang mga kausapan ang pwede nimong himuon. Pananglitan, bisan pag nasuklan nimo ang tentasyon, pangutan-a ang imong kaugalingon. Unsa kadugay man kung nakabalibad? Kung nakita nimo nga taod-taod ka una nakabalibad, ayaw kaluya. Hinuon, paningkamuti nga mas mulig-on pa ang imong depensa. Pangutan-a ang imong kaugalingon. Kung makahuna-huna kung dili maayo, unsay akong himuon aron mawala dayon ni sa akong hunahuna? Nalisdan ba ko sa pagsukol sa mga tentasyon tungod sa akong mga ginatan-aw, ginabasa o ginapaminawan? Kung makakita kong immoral nga mga hulagway o video, ilikay ba dayon nako ang akong mga mata sa pagtan-aw ini? Nasabtan ba nako nga ang mga sukdanan ni Jehova makahatag yun nako mga kaayuhan bisag kinahanglan na kong pugnan ang akong kaugalingon? Para po 19, pangutana. Sa unsang paagi ang atong mga desisyon bahin sa ginagmayng mga butang, makaapektar sa atong pagsukol sa sayop ng mga tinguha. Ipatinaw. Dihang susihon nimo ang imong kaugalingon, likayi nga ipagkamatarong ang imong gihimo. Ang Biblia nagingon, ang kasing-kasing labaw nga malimbungon kay sa bisan unsang butang, ug kini desperado. Jeremias 17:9. Si Jesus miingon nga nagikan sa kasing-kasing ang daotang mga pangatarungan. Mateo 15:19. Pananglitan, ang usa ka tawo nga mihunong na sa pagtan-aw og pornografiya, basin sa ngadto-ngadto maghunahuna nga okay ra nga mutan-aw og mga hulagway nga makapukaw sa gana sa sikso kay dili man ni aktwal nga pornografiya. Ug kaha basin moingon siya, wa may sayop nga maghunahuna ko ining mga butanga, basta di lang nako nibuhaton. Kung kanay iyang himuon, ang iyang malimbungong kasing-kasing nagplano para sa mga tinguha sa mundo. Roma 13:14. Unsay imong himuon aron malikayan na? Ayaw kumpiyansa. Ug likayi ang paghimo dili maayo nga desisyon bahin sa ginagmay nga butang. Ang paghimo ginagmay mga sayop, pwedeng resulta mas dagkong mga sayop sama sa paghimo daotang mga buhat. Wat asab ang bisan unsang panghunahuna o daotang mga pangatarungan
nga nagpakamatarong sa sayop nga mga binuhatan. Para po 20, pangutana. Unsang panalangin ang pwede natong madawat sa umaabot ug unsang tabang ang gihatag ni Jehova kanato karon? Atong nakatunan nga sa tabang ni Jehova, kaya natong suklan ang mga tentasyon. Nakatunan pud nato nga tungod sa iyang kaluoy, gihatagan ta niyang paglaom nga mabuhi hangtod sa hangtod sa bag-ong kalibutan. Imagina kung unsa kanindot ang pag-alagad kang Jehova kung wala na gay mosulod nga bisan unsang daotang butang diha sa atong hunahuna ug kasing-kasing. Pero sa pagkakaron nga naghulat pa ta sa bag-ong kalibutan, makasiguro ta nga kaya gid natong suklan ang atong sayop nga mga tinguha. Panalanginan ni Jehova ang atong mga paningkamot ug mudaog gyud ta. Unsay imong tubag? Unsay makatabang nato kung mobati ta nga walay mahimo sa pagsukol sa tentasyon ug walay paglaom? Unsay atong himuon aron ang sala dili padayong maghari kanato? Unsay atong himuon aron padayong masulayan ang atong kaugalingon? Awit 122. Magmalikon, dili matarong. Katapusan sa artikulo. Sugilanon sa kinabuhi. Bisan pag maulawon ko, nahimo kong misyonaryo. Sumala sa giasoy ni Mariani Vertholz. Makita sa hulagway si Mariani Vertholz. Miatong bata pa ko, maulawon kaayo ko ug mahadlok na magkigstorya sa mga tao. Pero paglabay sa panahon, kitabangan ko ni Jehova nga higugmaon ang mga tao ug mahimong misyonaryo. Sa unsang paagi? Una, pinaagi sa tabang sa akong amahan. Ikaduha, pinaagi sa maayong ehemplo sa usa ka teenager nga sister. Ug ikatulo, pinaagi sa mahigugmaong mga tambag ug pagdasig sa akong bana. Tuguti ko sa pag-asoy sa akong kasinapian. Natawo ko ni atong 1951 sa Vienna, Austria. Katoliko ang akong pamilya. Nagtuo ko sa Diyos ug kanunay kong nag-ampo niya, pero maulawon kay ko. Niadtong 9 anyos ko, nagpa-Bible study si Papa sa mga saksi ni Jehova. Wala madugay, nagpa-Bible study po si Mama. Nagpasakop ni sa kongregasyon sa Dublin sa Vienna. Ingong pamilya, dungan ming magbasa o magtuon sa Biblia, mutambong sa mga tigom, o muboluntaryo panahon sa mga asemblea. Sukad sa bata pa ko, itudluan ko ni Papa nga higugmaon gyud si Jehova. Gani, kanunay iampo ni Papa nga ako o ang akong igsong babae, may himong mga pioneer. Pero dili ka na ang akong tumong ni atong panahon na. Ang caption sa hulagway nag-ingon, uban sa akong igsuon, si Elizabeth. Nagsugod sa bugos panahong pag-alagad. Pagka 1965, nabautismuhan ko sa edad nga 14, pero nalistan ko sa pagpaghistorya sa mga tao diha sa ministeryo. Ibati po na ako nga mas upos ko kaysa ubang mga batanon o gusto na ako nga ilang kong dawaton. Wala madugay human kong mabautismuhi, nakikbarkada ko sa mga wala magsimpa kang Jehova. Isa ganahan kong magiguban nila kanunay, makonsensya ko kay dili sila alagad ni Jehova. Pero naglisod ko biya nila. Unsay nakatabang na ako? Naay 16 anyos nga sister nga ginanlag Dorothy nga nagpasakop sa among kongregasyon. Nadasig yun ko sa iyang kakugi sa pagsangyaw. Bisag mas magulang ko niya gamay, mas kugihan siyang musangyaw. Maong nakauna-una ko. Saksi ang akong mga ginikanan, pero si Dorothy ray saksi sa iyang pamilya. Nag-atiman pagyud siya sa iyang masakitong inahan, pero permi siyang musangyaw. Ang iyang maayong ehemplo nakadasig na ako nga mohimo pagtugang para kang Jehova. Sa wala madugay, nahimo na kong partner si Dorothy sa pag-pioneer. Una, nahimo ning mga auxiliary pioneer, nagitawag kani adto og vacation pioneer. Ug dayon nag-alagad ni imong mga regular pioneer. Makatakod yun ang kadasig ni Dorothy. Iya kong gitabangan nga masugdan ang akong unang Bible study. Maong sa ngadto-ngadto, masayo na para nako ang pagpag-istorya sa mga tao diha sa ilang balay, sa dalan, ug bisan asa. Makita sa hulagway si Mariani ug Dorothy. Caption: daghan kay kog nakatunan kang Dorothy sa wala. Sa akong unang tuig sa pag-pioneer, naay brother nga ginganlag Hines nga mibalhin sa among kongregasyon. Nakakaton siya sa kamatuoran sa Canada, dihang mibisita siya sa iyang magulang nga saksi. Si Hines gi-assign sa among kongregasyon sa Vienna ingong special pioneer. Nakagusto dayon ko niya. Gusto siyang mahimong misyonaryo, pero wala sa akong plano nga mag-misyonaryo. Maong sa primero, akong gitago ang akong pagbati para niya.
nagtrato mi, nagminyo, ug nag-alagad sa Austria ingong mga pioneer. Ang caption sa hulagway nag-ingon, si Heinz nagdumalag patuon sa bantayan ng Tore sa gamayng kongregasyon nga nagsultig Serbo-Croatian sa Salzburg, Austria sa 1974. Gihimong tumong ang pagmisyonaryo. Pero ni kong sultihan ni Heinz nga gusto gyud niyang magmisyonaryo. Wala ko niya pugsa nga magmisyonaryo, pero iya kong gidasig pinaagi sa pagpangutana. Kay wala man tay mga anak, napamakahatay dugang mahimo sa pag-alagad kang Jehova. Tungod kay maulawon man ko, nahadlok ko nga magmisyonaryo. Okay ra nako ang pag-pioneer, pero dili gyud nako ma-imagine ang akong kaugalingon nga mahimong misyonaryo. Bisan pa ana, mapailubon gyud si Heinz nako. Ug permi ko niyang dasigon nga mas mag-focus sa mga tao, hindi sa akong kaugalingon. Nakatabang yun na ako ang iyang tambag. Paglabay sa panahon, giganahan ako nga mahimong misyonaryo, maong ni-apply ni sa Gilead School. Pero giingnan ko sa branch servant na kinahanglan pa kong magputugang sa English nga pinulungan. Human sa tulo ka tuig nga pag-practice ang English, nasurpresa mi kay gi-assign ni sa usa ka kongregasyon sa Salzburg, Austria, na nagsultig Serbo-Croatian nga pinulungan. Nag-alagad mi didto sulod sa 7 ka tuig. Ang usa ka tuig ni ana mao'y sa 32 buluhaton. Lisod ang Serbo-Croatian nga pinulungan, pero daghan ni Bible study. Dayon pagka 1979, gihangyog ni nga magbakasyon sa Bulgaria. Gidili ang buluhatong pagsangyaw dito. Maong wala gyud ni makasangyaw panahon sa among bakasyon. Pero sekreto ming nagdala og ipagamay nga mga literatura para sa 5 ka sister nga nagpuyo sa Sofia, ang kauluhang syudad sa Bulgaria. Gikulbaan kaayo ko adto, pero gitabangan ko ni Jehova. Ang kaisog ang ipakita sa maong mga sister ug ang kalipay nga ilang gibati bisan pag namiligro silang magpriso, nakadasig na ako nga himuon ang akong maarangan sa bisan unsang assignment na ihatag kanako sa organisasyon ni Jehova. Mi-apply mi balik sa Gilead ug nakadawat mi imbitasyon. Abi na mo paeskwelahon mi sa United States gamit ang English nga pinulungan. Pero pagka Nobyembre 1981, isugdan dito sa Wiesbaden, Germany, ang Gilead Extension School. O kay German nga pinulungan man ang gigamit sa klase, masayunin ako masabtan. Asa kami i-assign? Nag-alagad sa gubot kaayo manasod. Gi-assign ni sa Kenya. Pero ang sangang buhatan sa Kenya, naghangin na mo nga alagad sa dubol nga nasod sa Uganda. Mga napulo ka tuig una pa ni Ana, nasakop ni General Idi Amin ang gobyerno sa Uganda. Panahon sa iyang pagmando, libo-libo ang ipamatay kung milyon-milyong tao ang nag-antos. Dayon, pagka 1979, ang gobyerno ang ibanduan ni Idi Amin, iilog sa iyang mga kaaway. Kanay hinungdan kung nganong nahadlok ko nga mabalhin ni Idi nga nasod. Pero gitabangan ni sa Gilead, musalig kang Jehova. Maong gidawat namo ang assignment. Lisod kaayo ang kahintang sa Uganda. Mao ni ang giingon ni Heinz diha sa 2010 tinuig nga basahon. Ang daghang serbisyo na daot sama sa supply sa tubig ug komunikasyon. Ang mga pagpinusilay o pagpangawat nahimong ordinaryo na lamang ilapit na sa magabii. Ang tanan anaa sa sulod sa balay nga nag-ampo nga unta ulabay ang gabii nga walay daotang tao nga mosulod sa ilang balay. Pero bisag lisod kaayo ang ilang kahintang, ang mga igsuon dito malipayang nag-alagad kang Jehova. Pagka 1982, nakaabot ni Heinz sa Kampala, ang kauluhang syudad sa Uganda. Sulod sa unang 5 ka bulan, nagpuyog ni sa balay ni Sam o Christina Waiswa, uban sa ilang 5 ka anak ug 4 ka paryente. Nakadaig yun ni sa pagkamaabi-abihon sa pamilyang Waiswa. Kasagaran, kas-ara sa usa ka adlaw sila mukaon, pero naningkamot yun sila nga muhatag kung unsay naa nila. Daghan yun mi nakatunan nga praktikal nga mga leksyon sa among pagpakiguban sa pamilyang Waiswa na nakatabang namo sa among pagmisyonaryo. Pananglitan, nakakatun mi nga dili mag-usik og tubig. Ang among ikaligog nga tubig among saluron ug maway among gamiton para sa kasenyas. Pagka 1983, mibalhin mi ni Heinz sa mas nga lugar sa Kampala. Ang caption sa hulagway nag-ingon, nag-andam og pagkaon sa balay sa pamilyang Waiswa. Nag-enjoy gid ni sa among ministeryo. Pananglitan, dihay bulan nga nakatanyag ni og kapig 4,000 ka magasin. Ganahan kayo mi sa mga tao dito kay gitahod nila ang Dios ug gusto sila makigstorya bahin sa Biblia.
Kami ni Heinz kasagarang magdumala og tignapulo mato sa 15 ka Bible study. Ug daghan kaayo mig nakatunan gikan ila. Pananglitan, bisag magpaktas lang sila padulong og pauli gikan sa tingog kada semana, wala gyud sila moreklamo ug kanunay silang malipayon. Pagka 1985 o 1986, nanapoy nahitabong duha ka giyera sa Uganda. Sagad makakita may mga bata nga gihimong sundalo nga nagbitbit og tag-as nga mga armas ug maoy nagbantay sa mga checkpoint. Kanunay nimo ampo ang Jehova nga tabangan ni ang makahimong maalamong desisyon ug makabaton og kalmado kasing-kasing samtang nangita ni mga interesado diha sa ministeryo. Ug itupag yun ni Jehova ang among mga pag-ampo. Mawala ang among kahadlok dihang makakita mi mga interesado nga mudawat sa mensahe sa gingharian. Nag-enjoy pud mi sa pagsangyaw sa mga foreigner. Pananglitan, among nailhan ug nadumalahag pagtuon sa Biblia si Morat ug Dilbar Ibatulin, magtiayon nga gikan sa Tatarstan, Central Russia. Si Murat maoy usa ka doktor. Kini nga magtiayon na bautismuhan ug matinumanon silang nag-alagad kang Jehova hangtod karon. Dayon nailhan ako si Tatiana Veliska, babae nga gikan sa Ukraine nga naguna-una nga magpakamatay. Human mabautismuhi si Tatiana, siya mibalik sa Ukraine ug sa ulahi, nag-alagad ingong translator sa atong mga publikasyon. Ang caption sa hulagway nag-ingon, ako ug si Heinz uban kang Tatiana sa tunga. Bag-ong assignment. Pagka 1991, dihang may bakasyon mi ni Heinz sa Austria, nakadawat mig sulat gikan sa sangang buhatan ug ibahibalumi bahin sa among bag-ong assignment sa Bulgaria. Human mapukan ang komunismo sa Eastern Europe, nahimong legal ang kalihukan sa mga saksi ni Jehova sa Bulgaria. Sa ako nang naisgutan, kami ni Heinz sikretong nagdalag mga literatura ni Anang Nasura dihang gidili pa ang ulatong dito. Pero karon, gipadala nami dito aron mo sangyaw. Kihatagan ni direksyon nga dili mo balik sa Uganda o diretso na sa Bulgaria. Maong wala nami makapanghimo sa among mga gamit o wala nami makapanamilit sa mga igsuon sa Uganda. Miadto mi sa Bethel sa Germany. Gikan dito, nag-drive mi paingon sa Bulgaria. Gi-assign mi sa usa ka grupo sa Sofia nga naay mga 20 ka magmamandala. Dili sayon ang among assignment dito sa Bulgaria. Una, dili mi makasabot sa ilang pinulungan. Ikaduha, duha lang ka publikasyon ni atong panahon na ang gihubad sa Bulgaria nga pinulungan. Ang kamatuoran nga mapultong sa kinabuhing dayon ug akong basahon sa mga istorya sa Biblia. Ikatulo, nalistan ni sa pagpangitag Bible study. Bisan pa niini, ang among gamay pero madasigong grupo nagmauswagon. Wala malipay ang Orthodox Church sa Bulgaria sa among buhatong pagsangyaw ug ilang ning gilutos. Pagka 1994, ang mga saksi ni Jehova wala na ilha sa gobyerno imong relihiyon. Ug daghang tao ang naguna-una mapiligroso ni nga sekta. Daghang igsoon ang gitabo. Ang media nagpakailap og dili tinuod ng mga impormasyon bahin namo. Miingon sila nga pasagdan ra kuno sa mga saksi ni Jehova ang ilang mga anak na mamatay ug gikumbinser daw nila ang ubang mga saksi nga magpakamatay. Maong lisod para namo ni Heinz sa musangyaw. Kanunay ming makahibalag og isog ang mga tao. Ilaming singgitan, isumbog sa mga pulis, ug bisan unsa ray ilang ilabay namo. Dili pwede nga magpasulod og mga literatura sa nasod ug lisod ang pag-abang ug dapit na tiguganan. Panahon sa usa ka konbensyon na ay mga pulis nga nangabog ug ilaming ipahumong. Wala mi maanad ni Heinz nga ang mga tao masuko namo. Kay sa Uganda, ang mga tao ganahang maminaw bahin sa Biblia ug mahigalaon. Unsay nakatabang namo? Nakatabang yun namo ang pagpamiguban sa mga igsuon. Nalipay sila nga ilang nakaplagan ang kamatuoran ug mapasalamaton sila sa among pagtabang nila. Suod kaayo mi sa mga igsuon ug nagtinabangay ni. Nakatunan namo ni Heinz nga pwede ming magmalipayon sa bisan unsang assignment basta unahon namo ang kaayuhan sa uban imbis magsige una-una sa among mga problema. Paglabay sa panahon, may arang-arang ra ang kahimtang. Dili na kaayo istrikto ang gobyerno sa atong bulaton. Pagka 1998, narehistro ug balik ang atong organisasyon ingong relihiyon. Daghang publikasyon ang nahubad sa Bulgarian nga pinulungan. Dayon, pagka 2004, gidedikar ang usa ka bagong pasilidad sa sangabuatan. Karon, nanay 57 ka publikasyon, 2,953 ka magmamantala sa Bulgaria. Sa miaging tuig sa pag-alagad,
6,475 ang nitambong sa memorial. Sa una, naray 5 ka sister sa Sofia, pero karon naanay siyang kongregasyon dito. Nakita yun namo nga ang jutay nahimo sa kalibo. Isaya 60:22. Makita sa hulagway si Mariani ug Heinz Feldholz. Caption: sa sangamuatan sa Bulgaria sa 2007. Nilahutay bisan pa sa mga problema. Paglabay sa panahon, daghan ako ibang bating sa lawas. Na-diagnose sa mga doktor nga naa ako'y mga tumor, apil na ang akong tumor sa utok. Nagpa-radiation therapy ko ug miadto sa India aron magpa-opera. 12 ka oras kong gioperahan ug nakuha nila ang dagong bahin sa akong tumor. Human sa operasyon, ipa-star mi sa Bethel sa India hangtod na naka-recover ko. Dayon, ibalik mi sa among assignment sa Bulgaria. Na-diagnose po si Heinz na naay Huntington's disease o sa kanili common na kondisyon. Maglisod siya sa paglakaw o pagsulti o maglisod po siya control sa iyang pag-iyo. Samtang nagkagrabe ang iyang sakit, mas nagkinahanglan si Heinz sa akong pagkatiman. Usahay, mubatit ko grabe kakapoy ug nabalaka ko nga basin dili na nako siya kayang atimanon. Pero naayo sa kabatan-ong brother nga ginganlag Bubi, nga kanunay mo uban kang Heinz sa pagsangyaw. Wala ra ikaulaw ni Bubi si Heinz, bisan pag maglisod siya sulti, maglisod og kontrol sa iyang pagliho. Dihang dili ko makahimo sa pag-atiman kang Heinz, andam yun si Bubi sa pagtabang. Bisag wala mi anak ni Heinz ni ini nga sistema, iisip na mo si Bubi imong anak ug regalo gikan kang Yehova. Na-diagnose pod si Heinz nga naay cancer. Makapag-uul kay namatay ang akong pinalanggang bana ni atong 2015. Imingaw yun ko kang Heinz. Siya ang nagtabang na ako nga dili sobrang mabalaka. Mao maglisod kog dawat, mawala na siya. Pero sa akong nauna, buhi kayo siya. Mahinumdum ko kada adlaw sa iyang nahigugma og pagdasig ug mga tambag. Pagpasalamaton kaayo ko sa mga tuig nga nag-uban mi sa pag-alagad ng katinuanon kang Yehova. Mapasalamaton sa tabang ni Yehova. Gitabangan gid ko ni Yehova nga makalahutay sa tanan akong pagsulay. Gitabangan pud ko niya nga masuklan ang akong pagkamaulawon ug mahimong misyonaryo nga nahigugma sa mga tao. Sa tabang ni Yehova, ako ug ang akong manghod na babae parehas nga naa sa bugos panahong pag-alagad. Karon, siya ug ang iyang bana naa sa serbitong bulahaton nga nagduaw sa mga kongregasyon sa Europe nga nagsulting Serbian. Itubag yun ni Yehova ang giangkon ni Papa para namo niadtong mga bata pa mi. Sa matag higayon nga magtuo og Biblia, mubati ko kalinaw. Sa lisod ng mga panahon, nakakaton ko nga moangko at ibo kasing-kasing sama sa gihimo ni Jesus. Lucas 22:44. Itubag ni Yehova ang akong mga pag-angko, pinaagi sa gugunga o pagkamaayo sa mga igsuon sa among kongregasyon sa Nadezhda Sofia. Kanunay ko nilang ibitahon og sultihan nga ila kong gimahal ug nakapalipay gyud na anak. Kanunay kong mamalandong bahin sa pagkabanhaw. Mag-imagine ko kang papa o mama nga naa sa tubangan sa among balay, nagwapo o gwapa sama sa panahon nga gikasal sila. Mag-imagine pud ko sa akong igsuon nga nag-andam og pagkaon, ug ni Heinz nga nagtindog tapad sa iyang kabayo. Ang pagpamalandong niini, nakatabang na ako nga dili malumsan sa negatibong mga pagbati ug mahimong mas mapasalamaton kang Yehova. Dihang mamalandong ko sa mga panalangin ni Yehova kanako karon ug sa umaabot, muuyon gyud ko sa mga pulong ni David sa Salmo 27:13 ug 14. Unsa nakahinahitabo kanako kung wala pa ko'y pagtuo nga makita nako ang pagkamaayo ni Yehova samtang buhi pa ko. Laom kang Yehova, magmaisugon ug liguna ang imong kasing-kasing. Oo, laom kang Yehova. Katapusan sa artikulo. Mga pangutana gikan sa mga magbabasa. Kanus-a matapos ang atong buluhatong pagsangyaw? Si Jesus miingon, kining maayong balita sa kingharian, isangyaw sa tibuok yuta sa pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran, ug unya moabot ang katapusan. Mateo 24:14. Ang Grigong ulo nga gihubad og katapusan ni ining bersikuluha ug sa bersikulo 6 ug 13 maoy telos. Nagtumong ni sa katapusan sa kalibutan ni Satanas sa Armageddon.
Busa, kinahanglang padayon natong isangyaw ang maayong balita sa kingharian hangtod nga di pa moabot ang Armageddon. Kini mao'y kausaban sa atong pagsabot kaniadto. Kaniadto, ang atong pagsabot mao nga matapos ang pagsangyaw sa maayong balita, inigsugod sa dakong kasakitan, dihang laglago na ang bantugang Babilonia. Nagtuot ang kaniadto nga dihang magsugod na ang dakong kasakitan, dili na hatagan ni Jehova og higayunan ang mga tawo nga modawat sa maayong balita. Nagtuupod ta nga kadtong maluwas sa dakong kasakitan, mao kadtong mga tawo nga matinumanong nag-alagad kang Jehova sa wala pa magsugod ang dakong kasakitan. Gipakasama nato sila ni atong mga Hudiyo nga naluwas dihang ilaglag ang Jerusalem ni atong 607 BCE. Ang maong mga Hudiyo na markahan ng daan alang sa kaluwasan tungod kay nagsimba sila kang Jehova o idumta nila ang pagkadaotan. Pero kana nga pagtandi, dili mohaom sa mga pulong ni Hesus sa Mateo 24:14 nga nagpakita nga ang mga tao posibleng naapay kahigayunan nga mosanong sa maayong balita sa dili pa moabot ang Armageddon. Tungod niini nga kausaban sa atong pagsabot sa Mateo 24:14, kinahanglan ko natong i-adjust ang atong pagsabot sa tagna sa pinadayag 16:21 bahin sa mensahe nga samang ulan nga yelo. Ipakita sa dugang pagtuon nga konektado kining duha ka teksto. Masabdan nato na pinaagi sa pagsusi sa kun unsay sanong o pag-isip sa mga tao sa mensahe sa kingharian. Si Apostol Pablo miingon nga para ni atong mga maluwas, ang mensahe maoy maayong balita, usa ka alimyon sa kinabuhi. Pero para sa mga kaaway sa Dios, kini maoy daotang balita, usa ka alimyon sa kamatayon. Ikaduhang Korinto 2:15 o 16. Ilang gidumtan ang mensahe sa kingharian tungod kay nagyagyag ni nga ang kalibutan nga ilang gihigugma mao'y daotan, gimanduan ni Satanas ug nagpaingon sa kalaglagan. Matiktisab nga ang simbolikong ulan nga yelo, dako kaayo. Kini nagpakita nga panahon sa dakong kasakitan, ang mensahe nga atong isangyaw mahimong mas butat o pwersado. Sa ato pa, mas daghang tao ang makaila sa ngalan ni Jehova kay sukat masukat. Yan ang panahon na, man malaglag ang bantugang Babilonia, naakahay mo sanong sa mensahe nga mag-isip niini imong umot nga alimyon? Posible na. Tingali ilang mahinumduman o mahibaluan nga sugod sa daghang katuigan, ang mga saksi ni Jehova nagsangyaw bahin sa kalaglagan sa bakak nga relihiyon. Ikatandi nato kana sa nahitabo sa karaang Ehipto human sa napulo ka hampak. Human siluti ni Jehova ang tanang Diyos sa Ehipto, miuban sa iyang katawhan ang dakong panon sa nagkasagol nga mga tao nga dili Israelimon. Exodo 12, versikulo 12, 37 o 38. Kini nga mga langyaw tingali miuban sa katawhan ni Jehova, human nila makita nga natuman gyud ang ipasidaan ni Moises bahin sa napulo ka hampak. Si bisan kinsa nga modapi kang Jehova human malaglag ang bantugang Babilonia, makapribilehiyo nga mosuportar sa mga igsuon sa Kristo nga naa pa dinhi sa yuta nianang panahon na. Kana nga kahigayunan nga mahukman ingong karnero matapos sa dili pa magsugod ang Armageddon, dihang ang nahibilin sa mga dinihugan makadawat sa ilang ganti sa langit. Kini maong kausaban sa atong pagsabot, klarong nagpakita nga mahigugmaon ug maluluy-on gyud si Jehova. Oo, dili niya gusto nga naay malaglag, kun dili gusto niya nga ang tanan maghinulsol. Ikaduhang Pedro 3:9. Katapusan sa artikulo. Tip sa pagtuon. Gamita ang mga marginal reference. Ang mga marginal reference sa bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan, nagpamatuod nga wala magkasumpaki ang Biblia. Sa unsang paagi, makita diha sa mga marginal reference ang mga teksto nga naghatag og dugang detalye bahin sa usa ka teksto. Ang mga marginal reference ipaila pinagi kag maing litra nga makita tapat sa usa ka pulong. Sa inimprenta nga Biblia, kun unsa nga litra ang tapat sa usa ka pulong, mao pud nga litra ang imong pangitaon sa tunga nga kolom aron makita nimo ang konektado nga mga teksto. Sa jw.org o sa JW Library app, itap ang symbol o litra tapat sa pulong aron makita nimo ang konektado nga mga teksto. Makita diha sa mga marginal reference ang mga detalye sama sa mosunod. Kung unsay giingon sa ubang mga record, ipakita niini ang uban pang teksto
bahin sa maora nga panghitabo nga na-record sa laing basahon sa Biblia. Pananglitan, tan-awa ang ikaduhang Samuel 24:1 ug unang Kronikas 21:1. Kung asa gikan ang usa ka ekspresyon, ipakita niini kung asa gikuha ang mga pulong o ekspresyon. Pananglitan, tan-awa ang Mateo 4:4 ug Deuteronomio 8:3. Kung sa unsang paagi natuman ang tagna, makita dinhi ang teksto di nasulat ang tagna o ang teksto di nasulat ang katumanan sa tagna. Pananglitan, tan-awa ang Mateo 21:5 ug Zacarias 9:9. Katapusan sa artikulo.